hilin eh. Ayan namin pagbilaran kung kalapsipat ni tulog series. Hey. A few moments later. Kusod. Buhat na naman. Buhat na tawagin. Malamig. Hilap sa gawas. Sige ko. Pero nibalik mo dire. Dire. Pau. Ang tarag barbarang. Pwede ko barang. Pwede namin sa barang. May lagi din ko yung kagawin. Kasinti. A few moments later. Morning, maadjong adlaw sa tanan. Ug maadjong buntag sa tibuok kalibutan. Adlawng Bernis na karon. Ako salamat gyud ko sa dahang grasya nga niabot pa ko rong adlaw ug sa tanang nang subaybay na sa ang video. Daghang salamat yung tanan amping. Good morning sa tanan sa tibuok kalibutan, sa gawas ug sa dinhis Pilipinas ug sa kahanginan. Daghang salamat ninyong tanan sa pag subaybay sa akong payag karang nasigili ug nasiglantaw sang payag. Good morning sa tanan. Karon di ay ang i-share ninyo ang result sa akong biopsy gahapon kay mag 28 at 27 ang biopsy. Karon 28 naman. Kirag ang biopsy pero na padadon gyapon ang ahong nakoy gitik nga tambal. Ja inig ka abot og mga 4 months magpa laboratory na pug ko ug magpa ultrasound. Karon di ay nagyapon ko kuan karang nay sumpong gyapon ang gibati nga masakit ang likod. Ja magsuka ko wa gyapon na mawa ning ahong ibati nga murag gyapon tuso pa ko na operahan. Pero gisultis doktor gahapon ni nga nagdoktor nga obserbaran ko no. Ja mutukar galing og sakit. Mutumar ko no ko atong tambal nga para sa ngut-ngut. Kay maman gyapon gisultis doktor gahapon nga kuan anang ug tumaran lagi og mo kuan na mo mandal ag kasakit kay ngipon mawa magsuka man gyapon mo nahantod karon pagkanahan nilugaw gyapon di gyapon ko mukaan og mga gahi kay mukaan lay kog luto kanang gahi pagkadengag malain maghang paminaw mo nang doktor gapon oksibaran ako sa pagkaon mo nang hantod bala man day ko magkag nilugaw kan kog sedaan isda inunan pero walang mahadlag naman ko mukha kanang dinungag nga natural kay mudagag natural kay mo kuan man mo magmudo na paghang kuto-kuto batok sa ang likod wala maglikay na naman jud ko walang sa prutas orange ran sa apple harang tupsan inog kapayas pod mara pa hang kuan manang mahadlag lagi ko mahadlag na ko mag kaon-kaon og mangyana
Jadi ay nakoy sulti ninyo. Nade tao o di na tao na de baji nga malipay nga mga naibaji nga malipay nga matay kuno ko. Kay naining sumbong na personal dingon nga mamatay kuno ko daga kuno sa kalipay sa aga kuno mga anak sunod ko nagkamatay kang mga anak. Mura po sa nahus sa gisabi Ginoo. Harap ko ning gisir ninyo kung sayangay ninyo yung katambag. Naday tao o naday di man tao kay baji man ay nalipay o naday malipay nga mamatay nako. Udton ko numiyog. Mahurot ko numig gamatay. Niyon ko nabilit ang istorya mi niyon kung upaw nga naday ko nu'y malipay na mamatay kuno ko. Niyon supaw. Ginoo ba day kuno si Ja. Niyon ko nga salamat lamang po ko sa nag-storya. Wad siya kanang wa ba siya naghagan nga musumbong na hangay nga na delikado man ta po nang kana pero pagkangan nga saud mi insulti jud siya. Dan salamat sa pagsumbong nimo ngay nga na ningon kuno ni Ja nga ning mo na kuno niyang sakit kay pat dun ako sa Ginoo kay takakul sa kalipay nga mamatay ko pati kang mga anak. Siya ba Ginoo mo ningon supaw. So, ni-share po kong upaw hanggang magamping ta kay naday tao o di lagi tao naday baji nga gustong mga matay ta. Wa ang saka pa amang sa nga naman malipay man siya pero okay ra. Salig na mas kahitasan nga Ginoo may maghawid sa kinabuhi si Zabadi ay nga di man mo nang salig na mas Ginoo ni sa salig sa Ginoo magampo. Kaya di man kuno matablan kaya may gibuhat dautan. Siguro si Ja may nagbuhat og dautan mo na jang gusto ni Ja nga mga matay mi kay arong wa nay makakuan. Wa nay makaswito. May nga na. Dihang salamat lamang po sa isang pag-istorya nga na. Pasalamat gyapon mis Ginoo nga nay taong gusto nga mawa mi. Pero okay ra Ginoo ray magigo. Kung naginuray, bahala na mo. Kanang, mas amin ko as Ginoo, di ka hijay mo sitar nga, di ka matay ko na, sunod-sunod ko ng mga anak. Uy, sus marusip, tiya baga sa Zabadi Ginoo. Basin di ay kanang musumbalik. Basin para magsumbalikan sa isang istorya. Mo balisong ang isang istorya nga ako yung mamatay. Hangad naman sa langit nga. Mabuutan si Ja. O man may manghilabot. O nang pasensya na mo nga mo share ko kay lain po nang bati nga na gustong mamatay ko. Kaya ba? Update ko diya sa Valencia karon na sila pa doong si Upaw ug si Undoy kay nagkuha silang gamit kay pauligig na schedule nila nga mamalik na kuno sila Manila. Kaya na ako na ilahang kuan kay kanang supaw na po na gipaluap sa izahang kaso muna din sa mapagngan og bubalik na. Pasalamat lang po ko nila kay natimingan nga pagkahitabo na sila katiman na ho. Karon bisan na po ko nila pero okay naman po kung magkahinay na po og digamo kanila man panglaba mo di pwede matupang upaw tigumulan mo lang labon doon kay og nasa kwarta so wala magpalabada ug ato magaling kusbay. Ibilhan na ko nila daghang kahoy. Kita mo sang videos ni aging adlaw nga alang nilang pamugha kahoy kasi babaw. Daga na tong kahoy ilang gibili na ho. Pero karon nga nasa Valencia kay nasa dai gikuha silang mga gamit. Ug magpasalamat naman ko ni Madam Cherry Ulrich diha sa pagsabot sa sitwasyon niyo pa sa ijang diha mas ijang po dir lagi di na na maka kaso pa sa ijang serbisyo diha kay ako naman hinoy gi kuan gi atubang ni Bilita. Munang pista na ba sila karong City 8 na masig order nga kuan basig ko ra tumahatod ni Upaw may order og moron og sarungsong nato dato puhon siguro sa di pa sa mularga mo laging mularga na po siya dana niingon na haning comment katuning comment na niingon nga banon ko sa Manila di pa kumuban karon panahon na kay mo magbag-o pag ang pira. Maglisid pa galing ko sa mupira kay wa pa na alim. Puhon-puhon siguro mga abot og mga haman ko ma-ultrasound basta ko makangadto.
Kasi undoy willing po niyo sundoy nga wala kong ubanon. Mo nang wat-wat na po ko puhon og pila ka buwan nga maali mang samad. Labon pa ba kay na lagi kuan nako i-share nindo labon ka na day gusto nga kuan. Day gusto ding nay malipay nga mamatay ko. Nay niingon. Nay ning sumbong na haningon nga mamatay na kuno sa nanay. Sunod kuno kamatay na sunod kamatay kuno na masunod kuno mga anak kurot kuno mig pangamatay ning ko isus marosip ning kung sir kung upaw nga aron kuno pa mga matay kuno tanan nga taos upaw ning nga si sabaday kuno Ginoo basi naglistorya mo balik sa namulong nagningon nga ikalipay ni nga mamatay ko balik sa namulong laman mo nang pasensya na mo ning sir nindo kay Doktor bang suwasan kung sa higibati nga nga data. Kung sa iyon kay istorya bahay ni nga nga nay gustong malipay nga mamatay ko unsak payang sa nga isa man kong kalipadan nga mamatay pero ako nahadlok. Kadukam din ang kamatazon, di mo nang kamatazon kahadlukan kay kitang tanan at tumatapadung. Pero okay ra pod, kintayo mawa ko sa kalibutan at least nakakita na ko sang mga apo. Musubalik na ni dyan ang isang ipang istorya. Balik sa namulong rapod. Nganong isay isang pagdaw nga ikalipay manijag mga matay mi. Salamat gyapon sa Ginoo. Salamat gyapon sa jang istorya nga mga matay mi. Mulangin ang pos Ginoo intat kon tagambutan siya. Mabutan siya di sa magistorya nga na. Basin siya ko isang pagtuo siguro sila dahil siyang kinabuhi mo nang mingon siya nga na istorya. Pero wala kasakit na ilang istoryahan ng ikalipay. Total na may Ginoo nagtanaw. Munang salamat laman tanan sa katong nagpirmigli sa hang kuan pajag nagsigig lantaw kay bawa na mo kana masig lantaw sang pajag way escape nadakon nagatabang para na sa taot di ko diha sa dao nila mga ayong pamilya pasensya na wadug ko maka dazon og mo mulaag diha plano na mo upaw nga mulaag mi diha sa mga aying natimingan man nga mo na to kasi sunod pohon sunod pakabuhian pa ko kay tasan nga taas pag hangkin na ba mabot pag makalaag ko diha mulaag ra ko kamusta namin dun diha salamat sa inyong pagka malumong kasing-kasing dias mga aying diha sa dao tagbilaran. Yung tanan amping God bless sa tibok kalibutan sa tibok kahanginan mga kaigsuunan sa tibok kahanginan amping mong tanan God bless bye bye sunod na pod kay murag di na kaya magwalwal og dugay-dugay bang ano lahi dag kalahian ning kuwang natas sa tong ginhawaan. Tayo na ko ang atin mo ng babay. Itong tanan, God bless. I love you.